Kung makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Harden not your hearts, meaning ayaw pag magahi sa imong kasing-kasing. Tuguti kining mga mensahe karon nga motuhop sa imong kasing-kasing, mo-convert sa imong kaugalingon. Dili magpadingol-dingol alang sa imong kaluwasan. Kanang inig-uli nato karon, inigtulog nato karon, dili na ta buang. Kay wala lang ta naghuna-huna sa atong kaugalingon, wala lang ta naghuna-huna sa atong kinabuhi karon, kung dili naghuna-huna ta sa kinabuhi nga langitnon. Mga igsoon ko diha ni Kristo nga aktibo sa social media, maayong Domingo kanatong tanan. Ug welcome nining atong hamubo nga programa, ang pamalandong sa pulong nga nakabase sa mga pagbasa karong adlaw. Maigsoon ang atong mga pagbasa karong Domingoha, ang first reading gikutlo sa libro sa Ecclesiastes, chapter 1 verses 2 ngadto sa chapter 2 verses 21 to 23. Unya ang Salmo 90 bersikulo 3 ngadto sa 4, 5 ngadto sa 6, 12 ngadto sa 13, 14 ngadto sa 17. Og ingon man ang atong second reading gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Colosas chapter 3 verses 1 to 5, verses 9 to 11. Ug ang atong ebanghelyo Lucas 12, 13 ngadto sa 21 nga naghisgot mahitungod sa buang nga adunahan. Mga igsoon, matod pa, walay laing sambingay sa ebanghelyo nga atong mabasa nga sama ka prangka sa ebanghelyo nato karong adlaw. Din ang Ginoo straightforward siya sa iyahang pagtulunan ngadto sa mga tao. Ang mga scholar sa Biblia sama ni Jerome Codell, Carol Stolmeller, N.T. Wright, William Barclay, nag-comment sila mga igsoon nga kining tao sa sambingay gitawag sa tong Ginoo nga hungog kon buang tungod sa duha ka rason. Una, iyang kaugalingon ra ang iyang gihuna-huna. Selfish siya, hakog siya, laog siya. Sige siyag tigom siya mga bahandi, iyang ipaguba ang iyang old nga barn nga gamay kay magtukod siyag dako, kay haron didto niya itipok ang iyang mga abot ug mga katigayunan. Wala siya maghuna-huna sa ubang mga tao nga nanginahanglan unta sa kadaghan sa iyang mga grasya. So muna mga igsoon ang unang rason ngano nga gitawag siya sa Ginoo nga hungog kon buang, tungod kay adunay iya apan dili siya magpaambit. Ang atong first reading nag-ingon ang Ecclesiastes nga kawang ang tanan natong mga pagpaningkamot kay biyaan lamang kini. Ug tinuod kana mga igsoon. Apan si San Lucas nagpahinumdom kanato nga ang atong mga bahandi gamito nato sa paghimaya sa Dios, sa pagpundar og bahandi sa langit pinaagi sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Adunay usa ka nagtrabaho nga Kristiyanos didto sa Europe, ug sa permiro niyang panarbaho ang iyahang income sa katuig 30 euro. Ug ang iyang expenses sa tibok tuig 28 euro. Og ang dos iyang gihatag sa mga nanginahanglan. Pag-irog sa mga kabulan, nitaas ang iyahang sweldo niabot nag 60 euro, 90, 120. Apan ang iyahang expenses nagpabilin nga 28 euro. Ug ang balance iyang gihatag sa mga nanginahanglan. Gipangutana siya siyang mga amigo, Brad, gipangayuan siya og asset niya. Unsa man po imong napundar sa imong pagpanabraho sa laing nasod? Miingon siya, na ako'y duha ka set of spoon sa akong daladala karon. Doon na pud ko'y dito sa ako ang gipuy-an. Kay dili ko maka-afford og pamalit og daghang mga butang, samtang ang mga tao sa kong palibot pagkaon ang gikinahanglan. So kana mga igsoon ang angay untang buhaton. Dili ta mahadlok nga badato apan gamito nato atong pagkadato aron makatigom tag bahandi sa langit pinagi sa pagtabang sa ubang mga tao. Oportunidad nato nga motabang kung dunay ato. Mas daghan ang ato, mas daghan tag ikatabang.
O si San Ignacio sa Loyola, mao man ni ang iyahang kanunay nga itudlo kanang atong gamiton kung unsay naa sa ato for the greater glory of God. Ad maiorem Dei gloriam. So kana mga igsoon ngano nga kining tawo sa atong sambingay gitawag sa atong Ginoo nga buang tungod kay hakog siya, selfish siya. Ikaduha mga igsoon, kining tawhana wala maghuna-huna sa kinabuhi sa maabot ang iyang ginuna ang karon. Wala siya maghuna-huna nga di ay mamatay di siya anytime. So nagtigom siya daghang bahandi nga murag wala siya kamatayon dinhi sa kalibutan. Nga murag ang ubang tawo ra ang mamatay, siya way labot. Dunay usa ka tigulang nga nagmasakiton, gipatawag niya ang pari kay gusto sa makag-istorya. Ingon siya, "Nay," ingon siya nga, "Pader, kung mamatay ko, kini ang buhaton, number 1, number 2, number 3. Kung mamatay ko, mo ni akong ingon sa akong mga anak." Apan giingnan siya sa pari, "Nay, murag dili siguro kayo sakto ng kung mamatay ko, kundili inig kamatay nako. Kay ang kamatayon nay moabot man gyud. Certain man ang death." So kana mga igsoon, kay kining tawo sa sambingay nagtuo siya nga di siya mamatay. Apan giingnan siya sa Ginoo, "Huy buang, karong gabi na mamatay ka. Ug kanang tanan imong gitigom mabiyaan nimo na, ug sayang kay wala nimo gipaambit sa ubang tawo nga nanginahanglan." So kana ang duha ka rason mga igsoon ngano nga ang tawo sa sambingay gitawag sa atong Ginoo nga buang nga hungog. Kay iyang kaugalingon ray ang gihunahuna. Ug wala siya magunahuna sa umaabot nga kinabuhi. Ang iyang gihunahuna ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. O kini nga kinaya mga igsoon is exactly the opposite of being a Christian. Dili ni sa pang-Kristiyanos nga kinabuhi, busa gikondinar sa atong Ginoong Hesukristo. Kani matud pa ni San Pablo sa atong second reading nga kitang mga Kristiyanos kanunay unta tang maghuna-huna sa mga butang nga langitnon, dili ang mga butang nga yutan-on. Nga di ta magpadala sa kahakog, kay ang pagkahakog usa ka idolatry, pagsimba sa Dios-Dios, nga gihimo natong Dios ang atong kabtangan, ang atong kwarta, ang atong pagkaadunahan. Busa mangutana ta sa atong kaugalingon karon mga igsoon. Klaro ba sa ako ang akong pagkamangyatagon? So kun ang una nga pangutana, klaro ba sa ako ang akong pagkamangyatagon? Dili ba ko buang nga ako rang kaugalingon ang akong gihuna-huna karon? Ang ako rang pamilya, wala ko maghuna-huna sa uban. Usa sa akong natun-an sa akong kaugalingon mga igsoon, kanang akong madawat nga gikan sa mga pa-blessing sa mga tao, kanang cash gift, ako na siyang tigumon ug bahinon sa tulo. Akong personal nga panginahanglan, for emergency fund o for charity nga fund. Usahay mag-loan ko para akong punduhan ang charity. Unya kining akong ma-receive nga mga gasa akong ibayad sa loan. Unya pagka-impas, I am ready to help sa kung kinsa man ang nanginahanglan. Sa samang pagkaagi mga igsoon, kamo usab, you have to be creative diha sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Nga sa inyong pagkamanigti ayon, apil ba sa inyong financial planning nga duna kamoy percentage para sa mga nanginahanglan? Kay usahay dinhi sa kalibutan magpatawag tag mga abogado aron iplastar ang atong mga kabtangan og bahandi kay sigurohon nato nga dili maibanan sa uban. Hinaot unta nga gisiguro pud nato nga mabahinan ang uban, labi na tong mga walay ilaha. Sa imong pagkatrabante, sa imong income kada bulan, klaro ba sa imo
ang imuhang percentage para sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kanang na ay mangilad, pobre man na. So, bisag ilaron ta, muhatag yapon ta. Kaya wa masalang may bawaan nga laing paagi sa pagpangitag kwarta, ang pagpangilad naman. So, muhatag ta, kay Kristiyanos man ta. Kanang mamaylo nga, wa na ilis-ilis, apil na sa atong charity ngadto sa mga kabos. So kana mga igsoon, ang una natong pangutana, manggihatagon ba ko sa akong pagkaako karon or di ba buang ako tungod kay akong na ang ako rang kaugalingon. Ikaduha mga igsoon, mangutana ta, inig kamatay nako, malangit ba ko? Naana ba ko'y napundar nga riches dito sa langit, pinagi sa akong pagtabang sa mga kabus na akong mga kaigsuunan? Kay maparihas unya ta aning tao nga naa sa sambingay nga nabisitag panigom unya sa kagabion maabot ang kamatayon. Ma-surprise ta. Wa naman di ay tay kinabuhi pagkaugma. Si Father Paulson Villanor nagsuggest siya nga mamalandong ta sa atong kamatayon. Moadto tag minteryo. Tanaw nato ang lubong sa mga membro sa atong pamilya, atong mga kaila nga miuna na kanato kauban sa trabaho, kauban sa negosyo. Makita nato nga walay kabtangan sa kalibutan makapugong sa atong kamatayon. Ug nindot tong mamatay ta mga igsuon nga unta nakapundar na tagbahandi sa langit aron padayunon ta sa Ginoo didto kaysa buhi pa ta gipuy-an na nato ang langit pinagi sa paghimog mga maayong butang dinhi sa yuta. So kana mga igsuon ang duha ka pangutana. Ang atong salmo responsoryo nag-ingon, kung makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Harden not your hearts. Meaning, ayaw pag magahi sa imong kasing-kasing. Tuguti kining mga mensahe karon nga motuhop sa imong kasing-kasing, mo-convert sa imong kaugalingon. Dili magpadingol-dingol alang sa imong kaluwasan. Kanang inig-uli nato karon, inigtulog nato karon, dili na tabuang. Kay wala lang ta naghuna-huna sa atong kagalingon, wala lang ta naghuna-huna sa atong kinabuhi karon, kun dili naghuna-huna ta sa kinabuhi nga langitnon. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.